anak-anak din kay giluyahan ka. Pilmiro pa yung pag-uba na mo ni Sherwin. Agoy kay natamaan man ang bayot. Isa na ko ka cellphone nga gamay, gibili na ko niya. Ay cellphone nga nauso nga, mura siya lighter kada ko kay para makontak jud nako kuno ay siya. Agoy Ginoo ko bayot kay nangita naman hinuon ang bayot. Sana siya nang char. Show po ang atong piliun no. Humot na ko nya. Blooming. Nya maanaan dayon. Sa puton majud ko ug di ko maanaan. Good morning sa inyong lahat dyan. Eto natulog pa ang alaga ko. Nag-unlan siya sa bukton. And happy New Year sa inyong lahat dyan. Welcome 2024. Eto, isa ra kakuan ang among gigamit kanang habol. Ayan. Oh, excuse me. Ang langhab ta buntag sayo no. Akoy. Siyempre? Akoy. Naka mag-antata, kuan rami karon mag-slice bread kay napa may slice bread basin madaot na siya. And naapod chiffon cake karon mag-prepare na ko for my breakfast. Magluto na lang pud sad ko sa itlog for the partner of the bread. Bread tong, bread knife, bread shelves, unsa pa klaseng bread. Nya, makita. Basta makita Sherwin. Yang ko ang short panto ara. Kuan ra ni siya nag-brep. Nya ako sexy kaayo ko. Sexy ang bayot. Bitaw sexy ang akong ukay nga napalit. Tingnan niyo ha. Oh, di ba? Mura pud tag band majorit ani nga kuan kana ang di ba? Sexy ang bayot day. Ayan si Sherwin. Tulog pa siya. Matulog ka lang dyan. Matulog ka lang ng matulog. Basta huwag mag-inom. Char! Mag-inom. Pwede naman mag-inom basta tubig. Pero yung makagaba, huwag naman sana. Kasi bagong taon pa ngayon. Ito ay hindi pa na tuyo. Ayan ang mga pato. Yan na lang sila. 5 pato na lang ang natira. Siguro mga next week makuha na siguro ang baboy doon sa kay Auntie Inday. Then ang 2 biik ni Mother. Sa akin yun ang 2 biik ni Mother. So pag-isipan ko pa kung saan ako gumawa ng septic tank. Naguluhan ako sa kasi hindi pwede na doon ako magawa ng septic tank sa unahan. Ang likod ko ay nilagyan ko ng papel. Kasi kagabi igisingot ko. Nilagyan ko ng papel. Eto nahulog day. Daniela, I'm so very happy kasi si Daniela ay naulian na. Naulian na. Kani siya nagsuka-suka ni siya datong 31. Katabi tong naglaba ko nga arang daghana pud kaayo. Nagsuka-suka ni siya. Wala ko kay baog na unsa siya. Nya mo to pagkagabi naguli ko diriwa na nagsuka-suka na siya. Pero sa buntag pa nagsuka-suka na siya. And then kagahapon nya diri man si Sherwin natulog no. Nya kagahapon sa buntag pod sakit gipamaulan pod sad ko kagahapon sa buntag. Grabe ang pamaul nako mao to nga. Wala ko nakaadto sa birthday ni Father. Grabe ka enjoy kaayo dito. Nya mo to gipamaulan ko. Nya ngani nahitabo pagkabuntag kagahapon gisayo man migkuan invite og birthday diha ni birthday dili birthday kay New Year man lagi naglitson man sila ni Uncle Ildi mao to nga gisayo mi og anak dani kay paanak diha nya si Sherwin lagi kay diri man natulog nya mo to nga ni anak mi nya pamaul lain pa man kay ang akong kuan kana ang kanang lawas mo to nga ni balik og higda nya imbes nga mag-edit ko mo to nga nagabin-an nasad ko pag-upload kagabi nya kay kani lagi kay nagkuan man lagi ni nagluya-luya man lagi ni nagsuka-suka gahapon nagsuka-suka pasad siya nya mo to nga akong gikutawan siya sa asukal akong gipainom nya wala pa man jud nagsuka-suka pa man jud nagbunot si Sherwin sa kuan kana ang lubi yang gikagod akong gipuga gibutangan akong asukar akong gikutaw muy gipainom hala karon di na Daniela ang Daniela ang maldita namong Daniela tapoy isa ka Daniela dadto na siya giprito kagabi nga kuan ano sa napasad gyud sa din mo ning corn beef di ay Sherwin agoy
May gibahog ni Daniela. There's a bahaw. Wala, uy, may bahaw. Ay, ingani na lang, no. Saan man ni, aha. Na ay bahaw. Masayang ni. So, pwede pa siguro ng sliced bread. Unya na lang naa sa paniod to. Na naablihan, wala na sulod sa ref. Ako mga 8 naps. Dahil na mga pante. Unya, diri sa ref. Ay, dahan mga sulod. Dari mga taring-taring. Saan man yung mga taring-taring na, be? Ang saan man, magsulod ka, Daniela, sa ref? Ha? Kani siya kang antinisa ni siya kanang salad. Nya kani salad pagyapon ni kang dito sa kang lilin. Ay nagsulod-sulod na si Daniela. Nya na ay mango float kay nagbingo float man sila ni Antinisa. Naamay ko anda ni Aripolyo na lang siguro dayon na ay corn beef dadto. Muy akong lutoon niya fried rice. Nag-wake up na si Sherwin. Lalay mantika daghan. Sayang ko ni ano. So kanina lang siguro ang akong kuan sa fried. Ang dira din po dalha dato. Yung mga kuan siya mga hugasan. Hindi na apil na naghugas dana. Gahapon nag-agas ang tubig dani. Dato isak adlaw mao tong gipamaulan ko kay ngano. Kasi naiyon na pod mo diha nga gipamaulan ang bayad kay nasubrahan ha. Hoy wala. Wala juday. Wala na tabo. Char. Bitaw, gipamaulan ko kay grabe ang akong kuan. Ana ang hakot sa tubig dito kay nanggigil ako sa tubig. Imbis nga maglaba ako, wala joy tubig gani agas mo to nga gidala na ako dito nila ni Antinisa ang isa ka ingana isa ka tab tuwa dito sa ila ni Antinisa kay dito na amay agas hinay kaayo. Pero bahala lagi hinay basta continuous. Nya ingana nga kuan walay kuan kana ang agas mo to nga giluyahan ang bayot nya agoy pag uli nako ay pag adto nako dito sa kuan gahapon atachi ka maritis dayon wa anak-anak dinhi kay giluyahan ka. Grabe kay sila mag imagination. Huy wala na naa dili awat datong mga pilmiro pa yung pag-uba namo ni Sherwin, no? Katong pilmiro pa yung pag-uba namo ni Sherwin kay diri man mi nagkita nya mo to nga trabaho man ko sa Bohol. Medyo na ako nga muuli ko dito pero dinhi pila ka adlaw uban jud mi ni Sherwin. Naa jud nahitabo nya pag abot dito sa Bohol mo ingani na ang nahitabo pag abot sa Bohol agoy ang bayot kay abi lagi na akong panakit butas ra. Agoy kay natamaan man ang bayot. Mo to nga kontak na sa dahin ko kay ang isa na ko ka cellphone nga gamay gibili na ko niya kay kabantay mo sa una nga na ay cellphone nga nauso nga mura siya lighter kada ko kabantay mo ana. Kuy na ko'y muta wala. Nya karon ngani nahitabo. Ako tong gihatag niya for the contact. Kaya para makontak jud nako kuno ay siya. Abi ra to nako baliwala ra nya pag abot sa Bohol. Agoy Ginoo ko bayot kinangita naman hinuon ang bayot. Naka-imagine naman sana siya na nga char. O nga na nahitabo na kay nainagi siya nga moapas siya sa Bohol. Nya mo to nga gibili nako ang cellphone. Nya nag-abot jud ang time nga nag-abot siya dito. Nya nga ning nahitabo. So ipon man mi 2014. Ipon mi ha, boarding house mi. Nya ako trabaho biya ko. Ang ginahimo sa bayot kay anak-anak na nakaabot na excited na kaayo la prepare na pero before that to ako jud gyud nauna nga makaya baka ni nako nga mag-ipon mi makaya baka ni nako nga na ako'y live-in partner nga naanapod ko'y pakanon kay more on padala biya jud ko sa una nila ni mother. Sa una sa pagtrabaho nako more on padala jud ko kanunay. Every week magpadala jud ko sa ilaha kay balo ko diri nga walang wala jud kay bulanghoy pa biya sa una ang kanon amo diri niya. Agka-imagine ginako nga lisod jud sa diri nya estudyante pa na sila ni si Jinjin, si Lia TV ug si Janice. Estudyante pa na ako pasad agpadala sa una nila sa unsay panginahanglan nila. Nya mo to nga nakakuan ko nga makaya baka ni nako no nga na ay laki nako nga anon pero nangagi nako nga na ako'y kaipon pero di jud ingon nga kana ang kuan sa una ka abot ra man og pila ka tuig
Usahay dili ra mag-abot og tuig, no? Kay gwapa baya sad ni ang bayot. Masin ingani rin na akong face to face. Napon mga kicking ang mga syupo pod ang atong piliun, no? Pero more on syupo baya jud ang akong mga boyfriend bayot. Ingani na abot na siya. Ang ginahimo sa bayot kay duty man lagi. Kaligog sayo ang bayot, kaligog sayo. O kaligog sayo kay para pa char-char dayon. Unya pagkaman humot na ko nya prepare na dayon para mag-duty nya humot ako nya. Dito din ko mag-abay ni Sherwin. Nya maghigda-higda din ko dito pa abay-abay ni Sherwin. Unya lagi kay ingana man kay bag-o palaging uban, aggressive jud kaayo no, aggressive jud kaayo nya. Nya abay-abay man lagi. Nya agabatin ang time nga ingana na ana. Oh, so naana-anaan. Naana-anaan ang bayot. Nya pagkakuan, pag duty na, blooming. Kay naana-anaan man. Lahi ra jud sa una og karon. Kay sa una murag sa puton na jud ko ug di ko maana-anaan everyday. No, everyday ha. Pero karon siguro mag-abot ang pila ka months. Wala ni ana-ana. Mura ramig igsuon bitaw nga nag-uban. Pero naa nang kuan, pigid-pigid. Naa di na mawala. Gakus-gakus, unlan-unlan. Naa dili na siya mawala. No? Pero sa una, grabe ang bayot. Sa puton ko sa unas tindahan ug di ko maana-anaan. Mga damay lagi ng uban customer nga. Labi ng uban customer nga mga maldita. Agay, mga damay gina sila lagi. Pero pag maana-anaan Ginoo ko, pila ka order ang inyo. Mayon din nga. Ay, isa na lang ka order nga putlong. Sige. Nya, naluto ng putlong, mayon din nga. Ay, kuan na lang, burger na lang with egg. Ay, sige. Kay pwede na ba ito mabaligya ang putlong dayon? Nya, nga lagi kay blooming lagi ta, kinaana-anaan. Mag-iyon din nga. Ay, di na lang. Pwede cheeseburger na lang. Ay, sige, okay ra. Pero pag dili maana-anaan gani ang bayot, agoy, mainga putlong ako ay isa. Naluto ng putlong. Mayon din nga. Ay, pwede hamburger. Oh, sige, okay pa. Pag mayon din nga, ay, pwede na lang burger with egg. Agignon din ako nga, pag sure baya diha, unsa imong order. Irao din ako kay, kuan man na bayot, di man maana-anaan. Si Sherwin, nagkuan na hugas na sa plato. Nagkwata, ha? Sa? Dibuat ko ni. Kaya away naman Daniela ulit na mama. Hindi, kaya naulian lagi si Daniela lagi. May gani kaya naulian. Ako din gikuan nga maulian siya kay napamahal na biya na sad nako ang mga itoy. Gisablay niya diha. Magpalit ako og hanger. Kay wala na kuan sa? Ngano pisi man? Agoy, ay busy. Hanger na paliton kay para ibitay ra. Napuno na dana sa kuan. Sulom. Kuan niyo. Diha iplastar na ayo ha pag kuan kay naka una dito ibutang. Do pag istorya din diha ha. Puso na nako ni. Brad, puso na ako. Sama? Guys. Ako. Itong babae ito. 2 buwan. Manilo. Ang sulom. Salita ka. Napili ko ulo dito. Pak ni ba? Pak. Pak ni sa init ha. Loud. Okay. Apa sa mulo yo ko isda. Dia ke buklot man ang dito.
buslot ang road. Mga talim ko pero pa. Buslot guys, way duha. Santuan. Manok na ito. Ipis manok ba? Sabi manok niya. Ito mama. Ito ba o? Okay. Kaya man na. Okay. Istorya ka wala. Unsay mo istorya ra ni? Nada pa. Ha? Nada surod. Tama. Ay ka nagpagkuha ng itong na amigas kay munay kuan. Ay napagkuha na. Ay biya na pagpatya ang mga itong. Kani siya mga itong na amigas kuno. Ayan, may gani kay itong nga amigas no. Dili siya mamaak kana. Ayan oh, dami-dami. Hindi iyan mga gat. Maliban doon sa alamigas na pula. Yun ang hindi maganda. Magluto na ta sa kuan. Repolyo. Tapos ang ihalo natin ay eto. Kana ang corned beef. Ayan. Ang almusal natin ngayon. Mayroon na akong na-add na panakot, sibuyas at saka bawang. Yun ang ipanakot natin. At pagkatapos ko magluto ng gulay, i-fried rice ko yun ang kanin. Kay para dili masayang ang bahaw day. No, hindi tayo mag-usik-usik. Pag naaga ni video dani ibutang, paminaw. Pag naaga ni video dani ibutang, mag-anak ka ha, magluob ka ha. Kana, basta timan-an mo na. Aman yung kirma. Ha? Tubig eh. Asa hitir? Na hitir ka na? Kana di ako sa, likod sa, Isa. butanganan sa kuan. Tubig na. Kana di na pwede di ay. May tagan sulong. Sulong. Sa tuig din yung sulong. Ay, bigyan na pagpatya ang sulong. Dulu yung sulong man diya. Mga tayong kita tuig din ba? Tuig, tuig. Sudlay ni Bud paliwag o tubig o. Nya kay mintas nag-agas ang tubig karon. Kay nay usahay nga ag tukar ning hinayupak sa tubig. Dili jud ag-agas wa jud agas pila ka adlaw ha. Purot-purot ang tubig eh. Agoy gini. Ang hangin day. Ang hangin day. Ha? Naay mo gabas karon. Gabason to ni untin karon ang kahoy nga akong na order kay nanada na ako karon ipakita na ko sa inyo ha. Nahimo na hino na 40 ka tabla. Yun ko arang daghana na. Kay kato
Ako pod sad siya butangan dani kay ako man na siya anaan. Ani niya. Butangan ako siya ana kay para dili atubang ang atong pultahan sa CR ug kaning sa kwarto. Mao toy purpose pod nga ni order ko sa tabla. Nya plinira na lang sad siguro. Nana dai ni siya harang dai dani sa tabla. Now, Asa man? ay ito sa tabla. Ay, napos, sprayer ba eh? Ha? Quick sprayer? Tanaw ko kung sila ang cleaner. Ay, tag 3 mil. Cleaner? Oo, ay tag 5 mil. Ako gigamit nga oil. Use oil. Yan ang atong corned beef. Okay naman. And then i-half cook ra ni nato siya kay pangit siya og malata. Luto na ang atong ulam for today. Yum yum. Sa so, na washingan ni mo? Gamay na siya. Prepare na ang among pamahaw, mga onami. Mga onata ninyo tanan. E din ang kagputot o kang Daniela na anapudani. Ato na po ni silang pakanon sabay sa aming pagkain. Ito ay. Dira. Thank you kaayo kay ni kaon na jud si Daniela. Ang Daniela namo ni kaon na jud, naulian na jud siya. Thanks God kay na okay na siya. Mubalik na pud na siya tambok. Mamahaw na ta ninyo nya. Na ami fried rice, chiffon cake, na sliced bread, dagan kitag pagkaon no. Nya na salad, na mango float, pagin-iling na tadani kan kung unsay kauno nato. Mga onami, ang mag-pray si Sherwin. Sige na pray na bid. Humana? Humana ko no. So mga on ta, mga on. Ang kuan, ang bahog nila ni Putot ug ni Daniela akong gi pilian sa kuan kana ang mga panakot kay bawal man daw kuno ang mga panakot. Kaon po sila no. So mga unta tanan. Happy New Year. Nice on rock. Lami. Gamay ustik nga uban ako tupawan ma. Dito, tupawan ako bilisan ako. Tama na portahan di ako gibilisan ako. Uyang Sige, brisan. portahan. Handa na? Uyang. Taklo bato niya. Ano bato niya? Kahawan niya semuanya hinubilan niya diha. Halason din hi. Kasi sila EJ diha nakapali. Patay gyapon sa halas. Pagsukol na bang halas? Ag-ana o? Oo.
Kailangan ako noon. Ha? Kailangan ako. Ah. Tanaw dag na haras ha. Okay. Wala ako. Di ka? Kaya manok ka na yan eh. Hindi sabihin lang nila yung manok. Sige. Tuwik sila baog. Ang bakpin. No, sitik ka na. May ilang sila bubuhay dito. Gawin sitik ka nila. Kaya baboy lang yan. Gawin sitik ka nila. Kaya baboy lang yan. Kasi yung mga wala. Sige, ikot ang nila. Balibalhin naman. Asa? Kaya baboy yan. Dari sitik ka nila eh. Naa. Nung karoma. Hmm? Nga ba? Nam kayo? Dubi ka laom? Ano? Kontra. Kinakot kayo madwa? Dini palay? 5 tanan. Duha kang mama. Isa ka antinday. Hindi ako day. Ako niliw kang tayoy. Kaya ako na ito yung kuwan. Yan eh. Kuwan. Kawayam ka mo i. Daan ako. Nagalag ko. Daw. Kung baboy man din naman kagawa sa lima. Ha? Hindi kagawa sa lima. Kagawas gapon. Naman. Ay bangag. Hindi lagi itang tapakan ng bangag. Luwag mo kay-space na ni. Taon ka salad. Hindi ko. Ako rin Ka? ha. Binian ang baboy ka. May total tama na yung ungod sa diya. At tanom-tanom ganit taranin no kay para natay mautan. Wow. Di mo iro daghang di bahog. Tama di. Wow. Dua bahog ka sa pinjit sa iro klok mga nga tambok kay mga iro. Lagi na naman yung bahog ni ha. Is. Sabi mo bahog di. Daghanon para tambok. Iro ko pe. Mga buko ko bahog. Is. Usgan ang is kay. Usgan is ma. Tapos na kaming kumain, mga people. Thank you so much sa inyong lahat dyan. Ingat-ingat kayong lahat. And Happy New Year. Welcome 2024. I love you so much, guys. Ako ay magpaalam na sa inyo. Bye-bye. Mwah.